medyo ulay rin ni mga kajani. Wala rin ni kaminage mga kajani. Tayo ay mga amuang pagsimba mga kajani. Salamat mga kaigsoonan, mga iwasan ng inyong katamuran. Ingon nga ni ako sa inyong matagusang atubangan, matandagman o tiniya sa barubo, mayong buntag ang atong tanan. So, salamat sa itong buhay nga Diyos, na di siya nag-uban ka na itong kanunay, nag-abantay ka na itong kanunay. So, nagpasalamat po ito nga nakita na nakita ko. Salamat ko sa atong buhi nga Dios na din kita karon nakita ta mo na ho nga ubay-ubay ta sa mo na akong kasabot. O layo ang muna ho karon. So muna inganana ka kadaugan nga atong nadawat karon tungod sa atong buhi nga Dios, tungod sa grasya, tungod sa kaluoy sa atong buhi nga Dios. Ang pagkaroon, nakaanin kita din niya tungkol kay gihatagan kita sa atong buhay nga Diyos o mayong panglawas kanunay. So, atong palakpakan ng atong buhay nga Diyos sa kadaugan ng atong nabawat ng buhay. So, karon, bisan pang man ang uban layo, so, apan man nga ni Jod, so, welcome Jod sila niya na to, no? Nga, ano naman nga, maghimamat kita din niya, magkitaay sa maong simbahan din niya. So bisan pa man nga ani ang kita karon diha sa kapobrehon apan gingon ni San Apostol Pablo ito sa Philippians 4:5 nga nagaingon, do not worry for anything daw, instead pray for everything. So dili ta mag-uulo sa bisan unsa nga ani ang kanato. Kung unsa ta karon diniya, anaabatan sa kawadron. Kung dili, ang atong buhi nga Dios, nasayod man siya sa atoang panginahanglanon sa matag adlaw kanato. Sa matag adlaw nga atoang ginagamit, no? Sa atoang kaugalingon. So karon na ang akong pagatukion sa sulat niya po ni Apostol San Pablo, parihag yapon sa among gituki kagabi sa lugar yapon do sa Thessalonica. So karon nga akong gituki mao kini ang lugar sa Efeso. So dili man ni lugar nga Efeso kun dili nasayod kita nga barubo man ni. So kita ang tumong utuyo ni karon. So nagayon niya sa uluhan ang bagong kinabuhi diha ng Kristo. So nagayon din, nga nung mayingon man nga bagong kinabuhi diha ng Kristo. Kaysa una, pagano pa kita, gitawag pa kita patay. Gitawag pa kita o daan ng kinabuhi. Kaya nga naman, kung once na ikaw pagano, huwag kami, huwag kami, dili ka yung God's Spirit sa atubangan sa buhay na Diyos. So, daan nga ng kinabuhi, no? Matod pa sa ang injury ito, nga patay ang iyong mga pagtuo. So kita karon nga, ani din niya karon nagasimba, weekly. So matawag kita o bagong kinabuhi diha ng Kristo. So mali pa sa po. Si Vinted, pusa sa ngalan ng sa Ginoo, awhagan ko kamo na dili magkinabuhi sama sa mga dili magtutuo kansang mga huna-una walay hinundan. So si Apostol Pablo nag-awhag siya nga rin nato nga pusa daw sa ngalan sa Ginoo, nag-awhag na itong buhay ng Diyos na dili kuno ta magkinabuhi, dili kuno ta magkinabuhi kuno sama sa mga dili magtutuo. Panginoon, lain ng God ang lain mo God ang tumutuo kaysa kuan dili magtutuo. O ato na kung ito, kuan, tagaan ang panaginan, kining color, di ba? Ang puti o black, di ba? Dili na siya managsama. Kung dili, managlahin na sila. So, ito nga na, Rausap. Nga nung may ngunod din niya na dili ko na ta magkikisama, magkinabuhi sa dili magtumutuo. Kaya nga naman, ang dili tumutuo,
Og tumutuo labag man sila sa kuan kanang sa balaod, managlahi ni sila og balaod. Ang dili ang dili tumutuo niya dili niya ang mga ginadili ra kami mga ngan kanila tamis ang mga binungatan niya. Niyo nila lami niya ginadili din niya. So yun nga na, mga talamayo mga buhat, malingaw rin yung mga kaugalingon nga, kailiglo nung sa mga kaugalingon, yun nga na. So nagayon din niya, si Apostol San Pablo, dili ko nata mo, dili ko nata mo, mo kinabuhi mo, subay sa dili tumutuo. Kaya nga naman, kita nga tumutuo, syempre, gusto na ito nga magbago sa itong kinabuhi, magbuhata. So, naman naging ko din nga si Apostol San Pablo nga dili jud ta mukuan sa dili tumutuo kay basta niya madala na nila syempre na sayon man kita nga labag jud na sa Dios kana nga mga binuhatan kaya nga dili tumutuo no. So lang yung diri ay iti ukan sa kaisipan nga naa sa kaningit na himulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man na sila may balo niini tungod kay wala man sila namati. So ang pasabot ni ini mga kaigsoonan, ang dili tumutuo. So ataw kayo, ang atong napati, kansang mga kaisipan, nahimulog tulo sila sila sa kahit-ngit. So tungod kay, siyempre, waman sila kay balo, wala sila namati, kay wala man sila may anid niya sa simbahan. So, muna, nahimulag na sila sa uran. Kay waman sila kay balo, kung sa ilang buhaton, ingon ana, muna isang putan yun sa dili kumutuo. 19. Dawat ana sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo, kung nagbuhat sa tanang kalawayan. So, karon nakita man na to. So, muna ang ibalikuan sa dili tumutuo. Mga kininiha mga binuhatan, nawadanan sila sa kaulaw, murag wala na kay respeto sa mga isig katao. Muna na, tapos nagpatuyang, nagtalabi na siya sa mga bisyo. Any kind of some vices niya, imuhang buhatan din niya, o sa tanang mga kalawayan niya, yung hilas kayo din niya. So, inuna na ang padungan sa dili tumutuo. No? 20. Apat lili kini mao ang inyong nakatunan ng Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog ka mo, may tungod ka niya, o gitudluan diha sa iyang mga pagtulungan, kay ang kamatuuran ana ama ni Jesus. So ang kamatuuran ana ama ni Jesus. So tataw dyan na to, kay ang Ginoo, wala man dyan siya sala. Siya ang tanang matarong sa tanang matarong. So nag-aingon din niya, kung sa gani ang pagtulunan. So, karon nga inyong nabatian. Ang pagtulunan, mo kini ang kamatuuran nga inyong nadungog. So, kung unsay, kuhan din niya, kaya ang Biblia, pagsuway, pagbadlo, o pagtudlo. So, kung unsay naibalaan na ito din niya, kung unsay maayo, kung unsay dili, ng atong pagabuhaton. So, muna siya, atong likayan ang dili na nabubuton sa buhay ni Diyos, dili nga angay nga ipabuhat sa itong buhay ni Diyos. So, muna siya. 22. Busa o kasanin niyo ang daang pagkatao na mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbong mga kalibro na ini. So, naayong sab nga nagbago, nga tumutuo, nga sa una, muna yung binumatan kaniadto. Apan karon or napoy usap nga nagtumutuo na sa atong buhi nga Dios nagyapon nga batasan sa dili tumutuo. So nag-ingon din niya gani si Apostol San Pablo nga atong punong ipahukas. So meaning atong ipawala, i-prevent na to nga kung kay dili man na maayo, so ato ang likayan nga mahiporma atong binuhatan. Kay nagsunod man ta sa atong buhi nga Dios. So muna siya. Kinahanglan baguhon din ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug huna-huna. So, naingon din niya, kung unsa man niya ang kwan, hanangan na to sa antong huna-huna o kasing-kasing na dili maayo na mga buhat pa, anayang ka na to. So, ato ang kasun, atong reformangon. Apan kung anaan na to din niya, nalikamot sa pagbuhat o matarong, nga anaan na to sa atong una-una kasing-kasing kung dili na to bakuhon kung dili man na yung labag sa balaod sa atong buhay ng Diyos kung buton man sa atong buhay ng Diyos. 24.
isuloob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios kasama sa iyong laguway nga makita diha sa matuod nga kinabuhi matarong o balaan. Kati pa busa ayaw lang kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. So nangayon din niya asa ang kita nga tumutuod niya kay Kristo. So dili na kita mamakak sa ato ang isig katao. Kaya kini baka duhay kasi sa baka ko tuod man duhay kasi white lies o black lies. So kung mugamit ako pamakak niya black lies niya dili bayo sa itong isig katao. So nangayon din niya si Apostol St. Pablo nagawa gali ka na ito na dili na daw mo kita mamakak. Kaya ka na, dili na na mutana sa itong buhay ng Diyos. Kung dili labag mo na sa itong buhay ng Diyos. Tuwa mo na sa buhat sa iyong mga kaaway. 27. Ayaw hatagi higayon ang yawa. 28. Ang kawatan kinahalan dili na mangawat. Kung dili magtrabaho na manginabuhi sa mataro nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. So nainanin niya nga akong pagsabot niya, kinahanglan daw nga ang kawatan dapat na manginabuhi na o mataro. Kaya kining kawatan, sa kikainin ko pa nga, syempre din ay manimaayo sa atubangan sa atong sa mga tao niya. So nainanin niya, hinoon, makinabuhi na kuno sa sakto ng mga buhat. Dili na yung mga wat. A few moments later. So karon mga ka-dyan eh, kuman na simba. So, muli na ko. Grabe ka na siya mga ka-dyan eh. Patulong kayo ang dalang mga ka-dyan eh. Later na natin kitala. Big bike. Fire na mga ka-dyan. Easy naman nga sa tao. Ito rin ito baro po mga kajani o. Ito. Adri, pauli nga mo ha. Pauli pa mga kajani. Duta Santol ay. Adri Santol, tingnan Santol din niya ay. Dagay ka dyan Santol rin ang mga kajani ba? Santol pa iin mo kinitaganan. Padayon na niyo ang support na kapag nataw sa nakuhang video.